Mga iskinita o kadalanan sa utlanan sa dakbayan sa Talisay o dakbayan sa Sugbo, laki pusab sa higpit nga gibantayan. Gani may mga residenteng voluntaryong nagpuli-puli sa pagbantay silang dapit. Kabahin ini adunay live report si Lian Sinkulan. Lian. Lan gawas sa may Bulacau area sa Bacalso Avenue higpit usab nga gibantayan kini mga gagmayng dalan o iskina pasulod sa dakbayan sa Talisay. Kabahin gihapon kini sa pagpatuman sa one entrance ug exit sa may Cebu South Coastal Road diin higpit ang pagpatuman sa checkpoint alang sa mga mopasulod sa probinsya sa Sugbo. Kaganiha atol sa among pagsusisusi, higpit gayud nga gibantayan sa mga sakop sa kapulisan, City Toda ug uban pa ang mga gagmayng dalan sa mga sitio. Sa sitio Laray sa Barangay San Roque, gialihan usab ang kadalanan nga maoy boundary sa maong barangay ug sa dakbayan sa Sugbo. Mao na mga areas nga ginagamit sa mga tao. Dayo ba na magyano sakyanan o sa diya sa Laray, we have 3 blocking areas, but naapoy Cebu City adto. Samtang higpit usab ang pagbantay sa Sitio Dawi sa Barangay San Roque. Diin sa wang bahin lang niini, nahimutang ang Sitio Dawi sa Barangay Tabunok nga may access usab pasulod sa Talisay City. Kaganiha, may usa ka lalaki ang misuway pag-agi aron unta adunay ihatod sa dakbayan sa Talisay. Apan gipasabot lang una siya sa mga nagbantay. Gani may uban sab nga voluntaryong mibantay na sa boundary. Ni-volunteer lami, bisag way sweldo. Kaya amo, kayuhan raman sa namuyo diri tanan, lumulupyo ba. Kay kuyaw, pinasakita. Yan, ako tayo mga anak. O ari yun sila mga lusot nga rin, kaya wala may laing kanang syurkatanan. Lan gawas ni ini higpit usab gibantayan katong mga anaa sa bukirang bahin sa dakbayan sama sa Barangay Manipis o Barangay Campo 4. Lan. Salamat, Lian Sinkulan.